Dahil ko ng Ginoo, natando ko sa gishare ni Mark sa miaging mensahe nga magkinabuhi diha sa direktang pagbuot sa Dios. Samtang namulong siya, nagday ko sa Ginoo nga ang Ginoo maka buot direkta nato pinagi sa intuition. Kung wala pa makadawat og ingon ana nga pagbuot ang akong mga katigulangan, dili ta ko maabot karon. Akong apuhan di sakay sa barko o niya amigo sila diatong kapitan sa barko. Sa dihang nangandam og kwarto alang niya katong kapitana, sa sulod niya ni inisulti nga biya ni sa barko. Higugma man siya sa Ginoo. Busayag yang gisunod katong pagbatiya nga sayang sulod o gibiyaan niya ni biya siya sa barko. O katong barkuha wa gyud kaabot sa iyahang dulnganan. O doon na po ilaing hitabo dito ka sa Europe uban sa akong mga kaigsuonan. Ato mi sa Germany, dito sa Munich, Germany. Doon ako'y pagbati sa sulod nga di ko musakay atong eroplanoha. Apan okay ra nga musakay ko mga igsoon dito. Giingnan ako atong mga igsoon ako. Wa ko kabalog ngano apan sa akong sulod doon na may nagsamok nako. Mayo nga mo adto mo dito, aba ako di ko mo adto. Asa man day ka mo adto nangutan mga igsoon. Akong gi-cancel to akong flight. Ani adto ko sa travel agency sa pag-adto nako dito. Dunay pagbati sa akong sulod nga moadto ko sa Washington DC imbis dito sa Munich. Og nalipay kay ko nga nisunod ko nini. Sa pagtugpan ako sa Washington DC, gitagbo ko sa kong inhan. Ngayon siya nga nagampo ko pag-ayo. Nga mo agi ka og Washington DC aron imo kong madala balik dito sa Pilipinas. Natong panahon na wala pa may email, wala pa gani cellphone. Akong inahan nakasulti sa Ginoo, ani ang Ginoo makasulti nako. Di ba maayo kini? Usa pa ka butang na sulod ko sa mensahe. Sa 1980s o dito ko sa Huntington Beach, mga sayong bahin sa 90s. Doon ay syudad nga gitawag og Huntington Beach sa ang pagsupil itong panahon na nahuman na kaning Irvine nga lain na pod nga syudad, gusto silang moadto ko dito. Gisulti sila ni Barili, buot ni Barili nga okay na pod moadto ko sa Irvine. Sa ilang paingon, moadto na ko ni Barili, mangutana ko niya. Mangutana ko niya kung kabalo mo kung sige tubag ni Barili. Ang Huntington Beach maayo man, ang Irvine maayo pod. Nasa man di ko adto ani. Maayo maning duha, ikaw gi mo desider. Ningon ko ni Barili, pwede ba ikaw mo desider para nako mo pili? Kay nagunaon ako nga mas dulduol misas Ginoo. ang kasulti na ka sa Ginoo. Ang niya makasulti kag asa ko paingon. Pansa unom ka buwan mo buhat si Barili ani. Ano ko ni Barili nakistorya ko niya ingna gyud ko asa ko kay ang Irvine sige na magpangutana kano sa ko mobalhin dito. Ngayon si Barili. Adi po ko musulti nimo. Ikaw gyud ang moadto ka sa kinalumang bahin sa imong pagkatao. Kundi na ang Ginoo. Siya man ang Ginoo, dili ko Ginoo. Alang nako, maayo ng Huntington, maayo po ng Irvine. Apan nasayod siya kung asa gi ka moadto. Ayaw sulti ang Ginoo niya nga pinahanglan sa imong pagbati. Ingna lang Ginoo. Asa man kung paadtuon nimo. Sa paghimo nako nini, nawag na po si Barili nako. Unsa may gisulti sa Ginoo nimo? Ang Ginoo ni Barili niya to ko sa Ginoo.
Gadahom ko nga patuong ko niya Irvine o Huntington Beach ba. Ang mura magnaila ang syudad nga iyang patuan. Unsa mga syudad? Kaning Anaheim, California. Di adto ka sa Anaheim. Hindi ba maayo ni? Doon na tayo mailalom ta sa direktang pagbuot sa Dios. Akong gibati, ako nang ipaambit kaninyo, aron wala mo ipagduda nga doon na tayo intuition, no? Direktang pagbati sa sulod nato. Makabalik ta sa direktang pagbuot sa Dios. Di ba maayo kini kayo? No, daygo na Ginoo. Makabalik ta sa direktang pagbuot sa Dios. Dinhita sa mensahe 4. Ang mensahe 4 naghisgot man kalabot sa iglesia nga gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Basahon nato tanan ang uluhan, ang iglesia nga gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Sa pagbasa nako ni nga talamdan, naghunahon ako asa man sa ministry, makita nato nga giyon sa man ni iglesia nga himong gingharian. Kaya nagisgot man ni ang iglesia nga gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Nagpasabot kini nga ang iglesia mao ang gingharian. Dunay basahon nga akong ipaila-ila ninyo. Tingnan ma-enjoy ninyo kining basahona. Gisulat kini ni Buddy Lee. Ginganlan kini, giuluhan kini og ang gingharian og ang iglesia. The kingdom and the church. Basa na ko ning basahona, 4 lang ka kapitulo. O na sa kapitulo 3, ang uluhan ni ato nga kapitulo mao ang relasyon tali sa gingharian og sa iglesia. Ang relasyon tali sa gingharian og sa iglesia. Nahayagan ko sa akong gibasa, apan mo iyon ko ninyo, tulo ka mga pamulong sentence. Nakita nako tulo ka pamulong. Una, ang gingharian nagpalugwa sa iglesia. Ang gingharian nagpalugwa sa iglesia. Busa sa bagong tugon, ang unang butang nga gipadayag mao ang gingharian, o ang ikaduhang butang mao ang iglesia. Niyon kini nga ang gingharian nagpalugwa sa iglesia. Apan dili lang kanara, doon na po ikaduha nga pamulong akong nabasa. Ang iglesia nagpadagat sa gingharian. Ang iglesia nagpadagat sa gingharian. Ang una, mao nga ang gingharian nagpalugwa sa iglesia, o ang ikaduhang butang, mao nga ang iglesia nagpadagat sa gingharian. Tungod kay ang iglesia man ang mupildi sa kaaway. Mo hingilin sa mga dautan aron sa establisar pagtukod sa iglesia. Apan doon na pala ang pamulong. Ang kinasang ang lugwa mao ang gingharian o iglesia. Ang resulta ning tanan mao ang gingharian o iglesia, o mahingpit kini sa bag-ong Jerusalem. Kung tanawon nimo ang bagong Jerusalem, kining duha ka aspito. Una sa tanan, ang bagong Jerusalem gibag-o kini aron mahimong pangasawuno ni Kristo. Ikaduha, ang bagong Jerusalem syudad ni siya. Gingharian kini. Busa sa bagong Jerusalem, naa kining duha, na ang iglesia o ang gingharian. Di ba maayo kini nga makita gyud nato? Kini ang iglesia di naata. Kini nga iglesia kinang mahimog yung gingharian. Mahimog kining ginsakpang dapit din ang Dios makahari. Wala gi magbote sa iglesia, gawas lang sa Dios. Siya ang labawng leader diha sa iglesia. Pag basa nako, napoy nakapatandog nako sa bagong Jerusalem, na nimo ang kinaiya sa iglesia.
og nasab kay kondisyon sa gingharian. Na kay kinaiya sa iglesia og napo kay kondisyon sa gingharian. Yun kini nga ang sa bagong Jerusalem makapalakaw ang Dios sa iyahang pagkamagbubuot o makapatuman sa iyang kabubuton o makapasundayag sa iyang himaya. Makapatuman siya sa iyang kabubuton o makapasundayag sa iyang himaya. Kini gid unta ang iglesia, ingon nga gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Kung dinhita sa basahong kasulatan, atong tanawon kining mga bersikuloha sa dili pa ta sa talamdan. Una, maghisgot ta sa Mateo 16, bersikulo 18 ngadto 19. Usultian ka sab nako nga ikaw si Pedro ug uning bakong bato, tukuron ko ang akong iglesia, ug dili makadaog niini ang mga ganghaan sa Hades. Sa nagpadayag ang Ginoo ning butanga kalabot sa iglesia, iya ding gipakita nga dunay kaaway nga moatake sa iglesia, dunay laing gingharian nga musulay og pildi sa iglesia. Apan nagsulti siya nato nga kini nga iglesia nga iyang gitukod dili gyud madaog niining lain nga gingharian. Versikulo 19, nagisgot kini, ihatag ko nimo ang mga yawi sa gingharian sa mga langit og tanang gapuson mo sa yuta, bisan unsay hukman mo sa yuta na ginapos na sa mga langit, og tanang hubaran mo sa yuta, bisan ubaran mo sa yuta, gihubaran na sa mga langit. Makaingon sab ka nga bisan unsay pasayloon mo sa yuta, gipasaylo na sab. Kini nga iglesia naay gahom nga mogapos og mo hubad. Nasayod ta nga Mateo 18 naghisgot man sa Universalano Iglesia. Mateo 16 nga gitukod nga iglesia sa Ginoo mao ang Universalano Iglesia. Apan sa pila ka kapitulo pagkataw-taw sa kapitulo 18 naghisgot sab siya kalabot sa iglesia. Kung doon na kay problema adto isulti sa iglesia. Sa bersikulo 17 ningon kini, isulti kini sa iglesia. Og 18 ningon, sapagkat tinuod mo yun ko ninyo, tanang gapuso ninyo sa yuta, ginapos na sa langit, o tanang hubaran ninyo sa yuta, hinubaran na sa langit. Kung makita nimo kining kahitabua, sa Universalano Iglesia, o sa practical sab, nga pagbatasan sa iglesyano kinabuhi, diha sa kaiglesiyahan, nga lokal, kining duha, dunay kagahom nga mogapos og mohubad. Nagpasabot kini iya sa gingharian. Ang gingharian ra may makagapos og makahubad. So ang iglesia nagrepresentar sa iglesia sa gingharian sa mga langit nga may pagbulutan nga mogapos og mohubad. At taon makita nato dunay mga quotation sa Roma 14. Kung dinita sa Roma 14, makita nato kaning Roma 14 naghisgot man sa pagdawat sa mga magtotoo. Kung basahon nimo ang talamdan sa Recovery Version, kalabot ning tanang bersikuloha, naghisgot kini nga dawaton nato mga magtotoo una sumala sa pagdawat sa Dios. Wala kini mag-agad nato kundi nagdepende kini sa pagdawat sa Dios. Ikaduha, dawat nato diha sa kahayag sa hukmanan. Dawaton nato mga magtotoo diha sa kahayag sa hukmanan, judgment seat. Ikatulo, naa kini sa prinsipyo sa gugma. Naa kini sa prinsipyo sa gugma. Sa mga bersikulo ni nga section sa 13 hangtod sa 15, dunay sa kabutang dinhi nga nakapatandog nako. Niyon kini, busa, dili na ta maghinukmanay sa usag-usa. Sayon ra gyud kaayo. Kay kitang tanan nga alagad man sa iglesia, naguna-una ta nga muhukom tas mga tao. Apan dinhi, dili kita maghinukmanay sa usag-usa.
dili na maghinukmanay sa usag-usa. O nga ikaw pat nga punto din nagisgot nga dawato na to mga tao alang saging kinabuhi saging harian. Dawat na to mga tao dili alang sa tong kaugalingong gingharian kundi alang sa gingharian sa Ginoo, alang kini sa kinabuhi sa gingharian. Dawato na to mga tao alang sa iyang gingharian. Mo nang dinhi sa Roma 14:17 niyon kini kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon og pag-inom, kundi pagkamatarong og kadait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Basaw na ko pag-usap kay gingharian sa Dios. Nakisgot kini sa gingharian sa Dios nga gipasabot mao ang iglesia. Kay kini nga section naghisgot man kalabot sa iglesia nga mudawat sa mga magtotoo. Og sa abot ni Pablo, gisgutan ni Pablo in bersikulo nga ang kining iglesia di ay mao ang gingharian sa Dios. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon og pag-inom, kundi dili pagkamatarong og kadait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Kini nga bersikulo kusganong nagpagsulti nato nga ang iglesia mao nining panahon na karon mao ang gingharian sa Dios. Dunay duha ka aspito, puno sa grasya o kinabuhi, puno sa o pagdisiplina. Kini ang gingharian sa Dios karon. Ang iglesia mao ang gingharian sa Dios. Tingali basaw na ko ang nota ni kaning bersikulo. Kay kaning bersikulo maayo man maayo kay nga nota. 14:17 sa Roma. Nota 2. Kalabot ni sa gingharian. Ang gingharian sa Dios mao ang dapit nga ikapalakaw sa Dios ang iyang pagbulutan aron makapadayag siya sa iyang himaya sa pagtuman sa iyang tuyo. Alang sa iyang tuyo, dili sa atong tuyo. Nga nang ginghariana, ang mahinungdanon dili ang pagkaon ug pag-inom, kundi ang pagkamatarong kadait ug kalipay diha sa Espiritu Santo. Ang pagkamatarong nagpasabot niya atong matarong og husto. Katong nabuhi diha sa gingharian sa Dios, ang agyong magmatarong og husto ngadto sa uban, ngadto sa mga butang, og ngadto sa Dios. Diha nila wala gyoy butang nga sayop. Dili husto, hiwi, medyo nitipas o may pagpihig. Nagkinahanglan kini nga magmahigpit sila sa pagbatok sa ilang kaugalingon, bunga man sa pagkamatarong ang kadait. Mao kini ang ilhanan sa relasyon nga angay batunan niadtong nagkinabuhi sa gingharian sa Dios tali sa uban og sa Dios. Kon matarong ta, husto og tukma ngadto sa uban, ngadto sa mga butang og ngadto sa Dios, doon na tayo madinaitong relasyon sa ubang tao og sa Dios. Tungod niya na, doon na tayo kalipay diha sa Espiritu Santo og labi na gyud atubangan sa Dios. Sa ingon niya na, mapuno ta sa kalipay og sa Espiritu Santo og makakinabuhi sa pagkamatarong, kadait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Nga mao ang realidad sa gingharian sa Dios. Di ba maayo kini nga nota? Sunod nga paragraph. Sa unod ni kapitulo gisulat kini bersikulo alang sa pagdawat nato sa mga magtotoo. Kung dawaton nato ang mga magtotoo sumala sa gitudlo sa apostol ning kapitulo magmatarong og mahusto ta niadtong gidawat nato umay pakigdait tali nila. Og tungod niya na, makabaton tagkalipay diha sa Espiritu Santo. Nagpamatuod nga magkinabuhi ta diha sa realidad og sa gingharian sa Dios o gibut-an sa Dios. Kay kung wala pa, dili ta magmatarong o mahusto ni atong dili nato dawaton o wala tay pakigdait tali nila. Sa ingon niya na, wala tay kalipay diha sa Espiritu Santo at tubangan sa Dios. Nagpamatuod nga wala ta magpasakop sa pagbulot-an niya diha sa iyang gingharian. Naa kini tanan sa nota Roma 14:17. Nota 2. Naglaom ko nga basaw nato kining tanan
aron mutabang kanato nga makapadayon diha sa iglesiyanong kinabuhi. Tingali nang nadunggan, si Barili doon na siya ipanghimatod. Ay ibalik man siya dito sa Shanghai. O ang iglesia sa Shanghai, didaan naman si Barili nga mga laga dito. Katong mga brothers niadto ni Barili. Aron dapigan po sila ni Barili. O giingnan sila ni Barili. Sa wala pa mo maghunaon ni Barili ning mabutanga. Unsa kumusta man ang inyong iglesyano kinabuhi? Ang iglesyano kinabuhi maay kaayo, puno mi sa kalipay. Karon nga dili na may si Barili una gipugnan na niyo sa pagpangalagad, kumusta naman ang inyong iglesyano kinabuhi? Ngayon sila nga di na maayo. Wa nay kalipay. Busagingan sila ni Barili. Kay wala man mo'y kalipay. Adi kalimti itong mga butang inyong huna-huna. Balik ta sa original. Mga igsoon, ang iglesanong kinabuhi, makapalipay gyud. Iglesia kini sa anak sa iyang gugma. Puno gyud kini sa kalipay. Kalipay diha sa Espiritu Santo. Dili kini kalipay diha sa unod, kundi diha sa Espiritu Santo. Ginoong Hesus. Sa bugna 1:6. Ang nota nasab sa gingharian. Gihimo na tong gingharian. Dinhi mao ni nota. Dili lang nga gipanganak na sa Dios ngadto sa iyang gingharian ang mga magtotoo nga gitubos sa dugo ni Kristo, gihimo pa gyud silang gingharian alang sa pamatigan sa Dios. Kining ginghariana mao ang iglesia. Naa ning ginghariana si Juan nga tagsulat ning basahona ug bahin sab niini ang tanang tinubos o gipanganak pag-usab nga mga magtotoo. Usa sa dagong espiritu ni basahona mao nga ang pagpahiuli sa Dios sa katungod niya dinhi sa yuta aron sa paghimo sa tibok yuta nga gingharian niya. Sa pag-anhi ni Kristo gipadangat niya ang gingharian sa Dios. Gipadako na kining ginghariana nga iglesia nga mao'y mohuman sa pag-establisar sa gingharian sa Dios sa tibuok yuta. Sa usa ka bahin naa sa iglesia ang gingharian sa Dios karon, apan sa laing bahin moabot kini pinaagi sa madaogong mga magtotoo. Unya maghari si Kristo ug ang madaogong mga magtotoo sa tanang kanasuran sa gingharian sa millennium. Kini ang gingharian nga giisgutan nato. Dinhita sa talamdan. Roman 1, gipakita una sa Biblia ang gingharian o unya ang gingharian nagpalugwa sa iglesia ang pagkanaa sa gingharian. Sa Mateo 4:23, ang iyang unang gibuhat, unyang gimantala sa Ginoo, mao ang ebanghelyo sa gingharian. Anya sa Mateo 16, naghisgot siya sa iglesia. Mo nang niingon ta nga una gipakita sa Biblia ang gingharian ug unman niana ang iglesia. Roman 12 nagingon, ang gingharian mao'y realidad sa iglesia. Busa kung wala ta sa kinabuhi sa gingharian, dili ta makakinabuhi sa iglesihanong kinabuhi. Dinhi sa Mateo 5:3, naghisgot nga bulahan ang kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa mga langit. Kay ila ang gingharian sa mga langit. Wala ko masayod kung inyo bang nabantayan.
Diha sa upat ka basahon sa Ebanghelyo, si Mateo ra ang naghisgot sa gingharian sa mga langit. Katong tulo, naghisgot o gingharian sa Dios. Inyo ba kining nabantayan? Kung sulod ta sa unod gyud sa Mateo, naghisgot kini gingharian sa Dios gikan sa eternidad ngadto sa eternidad. Ang hisgutan ni Mateo nga gingharian sa mga langit, naghisgot siya kalabot sa iglesiyanong kinabuhi o kalabot sa langitnong bahin sa gingharian sa milenyum. Mao kini ang gingharian sa mga langit nga iyang gisgutan. Kung adto ka sa laing mga bersikulo sa ubang mga ebanghelyo, murag imo makita nga ang ilang gisgutan sa dihang maghisgot sila kalabot sa gingharian sa Dios, sapagkat tinuod nagpasabot sa gingharian sa mga langit. Ino ba kining nabantayan? Sa tingala ko unsa man gid ni. Nganong si Mateo naghisgot man kalabot sa gingharian sa mga langit, samtang ang uban ang gisgutan gingharian sa Dios. O kabasa ko nga gi-explain ni Brother Lee. Ngayon siya ang gingharian sa Dios sama ni sa Estados Unidos. O ang gingharian sa mga langit sama ni sa estado sa Texas. Amo gini iyang gigamit. Ang usa Estados Unidos, ang usa Texas. Kung moingon ka Texas o Estados Unidos, okay. Ang gingharian sa mga langit mao ang gingharian sa Dios. Apan di nimo ni pwede balihon ang Estados Unidos dili Texas. Kay pwede magkalaing bahin sa Estados Unidos apan wala ka sa Texas. Di ba klaro na? Kini ang kalainan. Gingharian sa mga langit mura nig Texas, ang gingharian sa Dios sama sa Estados Unidos. Kung basahon na to ni sama aning bulahan ang kabos sa espiritu kay ila ang gingharian sa mga langit. Ang gisulti sa Ginoo mo nga piho siya naa diha sulod sa gingharian sa Dios. Og dinhi ang realidad sa gingharian sa kung wala ta sa kinabuhi sa gingharian, dili ta makakinabuhi sa iglesiyanong kinabuhi. Kay gingharian mo may realidad sa iglesia. Kung magtuon ta kalabot sa gingharian sa mga langit, bisa sa Mateo, daghan kay mga butang ang gihisgutan. Og dunay tulo ka piho nga espiritu sa gingharian sa mga langit. Una, mao ang realidad sa gingharian sa mga langit. Ang ikaduha, mao ang hitsura sa gingharian sa mga langit sa Mateo 13 o katapusan sa Mateo 24 o Mateo 24:25 mao ang pagpadayag sa gingharian. Dining tulo ka butang ang realidad, ang itsura o ang pagpadayag. Karon diha sa iglesiyanong kinabuhi, manaata sa realidad o pwede po manaata sa itsura lang. Sa kakristyanuhan, naara gyud sila sa itsura. Wala naman tayo panahon, apan kung basahon na to ang Mateo 13, naghisgot kalabot niini. Katong liso sa mustasa nga nahimong dakong kahoy. Daghang mga tao sa Kristiyanidad na maayo kaayo nga ang liso sa mustasa, gamay kaayong binhi nahimong dakong kahoy. Apan sa pagkatinuod dili na negatibo kay na. Kay ang mga langgam nagpuyo man atong kahoya. Kanang mga langgam, mga dautan to. Nga langgam. Kita diya sa iglesia magtagad gyud pag-ayo sa realidad sa gingharian sa mga langit. Mao kanay itong gusto buotang manay realidad sa gingharian sa mga langit. Ug unsa man kini? Kini nga realidad sa gingharian sa mga langit mao gyoy sulod sa atong iglesyahanong kinabuhi. Gisgutan ni Mark ang sulod gisulti sa Ginoo sa Mateo 5:7 mao nay sulod
Kung naagyo ka sa gingharian sa Ginoo, ang imong ipadayag mao ka ng gihulagway sa Ginoo sa Mateo 5 ngadto sa 7. Ang balik kaning bersikulo ha. Nagsulti kini kanato. Kung kabusta sa espiritu, nan ang gingharian sa mga langit atua. Kung kabusta sa espiritu, mga igsoon, kinahanglan mag-ampo kita pag-ayo. Di kita maghunahuna kay nanata sa iglesyanong kinabuhi sa dugay ng mga katuigan, nasayod na ta sa tanan. Mga muyo kita sa Ginoo, nga hatagan ta niya o espiritu nga bukas sa iyang pagpamulong. Mao ni atong gikinahanglan, kinahanglan makabusta sa espiritu. Kung kabusta sa espiritu, mubukas sa tibuok pagkatao sa pagpamulong sa Ginoo, nan maato ang gingharian sa mga langit. Maanaag dayon ta sa realidad niini. Dili sa umalabot, kung dili manata sa realidad niining panahona diha sa panahon sa iglesia. O makaambit sabta sa pagpadayag niini sa maabutay nga panahon nga mao ang panahon sa gingharian. Nagingon, ang realidad sa gingharian sa mga langit nga Mateo 5 ngadto 7 mao'y sulod sa iglesiyanong kinabuhi. Kung wala ang realidad sa gingharian, basiyo ang iglesia. Kung wala kay realidad sa gingharian, ang imong iglesiyanong kinabuhi pakita ra, hitsura ra. Wa ginay sulod, basiyo. Kay musangput man sa iglesiyanong kinabuhi ang kinabuhi sa gingharian, sa hiniusa tang magkinabuhi diha sa kinabuhi sa gingharian, diha dayon makakinabuhi ta sa iglesiyanong kinabuhi. Dili matukod nganha sa estruktura sa iglesia ang magtutuong wala magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian. Roman 3. Kung wala ang gingharian nga realidad sa iglesia, dili matukod ang iglesia. Nagingon, nana ang iglesia pinaagi sa pagbulutan sa gingharian. Gihatag ang mga yawi sa gingharian aron matukod ang iglesia. Niya ang Ginoo, tukuron ko akong iglesia. Dayon iya ding giingon nga ihatag nako ang mga yawi. Makagamit ngani ang gingharian sa mga langit sa pagbulutan niini nganha sa grupo sa mga magtutuo, matukod nganha sa iglesia kadtong mga magtutuoha. Abot nini nga punto, naghuna-huna ko sa akong iglesyahanong kinabuhi sa Anaheim. Kadako man sa pagbulutan sa Ginoo. Ang naa nato ang makagamit ngani ang gingharian sa mga langit sa pagbulutan ini nganha sa grupo sa mga magtutuo. Mahimot ang grupo sa mga magtutuo. Apan kita nagtugot ba sa Ginoo nga makapalakaw sa pagbulutan ngani kanato. Kung makagamit ang Ginoo sa pagbulutan ngani kanato, naa ang gingharian sa mga langit. Kita nga mga magtutuo, ilalom sa pagbulutan sa Dios, matukod ngadto sa iglesia. Makasusubo. Kung human sa pila ka tuigan nga mo tukod sa iglesia, unya sa hukmanan, ang ato dayong gibuhat, wala dayong magtukod sa iglesia. Kay wala man ta nagbuhat ilalom sa pagbulutan sa Dios. Ganahan kay ko niyan mga talamdan nga itong pamulong karon. Kay nagpahinumdum kini nako pagayo
Kung botang moalagad sa Ginoo, moalagad gyud ta niya ilalom sa iyang pagbulutan. Wa nagyoy laing paagi. Galagad ta sa Ginoo. Kini nga Ginoo mao ang gamhanan sa tanan nga Dios. Siyang Ginoo sa mga Ginoo ug hari sa mga hari. Dili ta makaalagad niya sa atong natural nga kinabuhi. Moalagad ta niya ilalom sa iyang pagbulutan. Unsaon na to pagalagad niya ilalom sa iyang pagbulutan? Colosas 2:19 Kupta nato ang ulo. Colosas naghisgot man ni Kristo. Apan sa pag-abot niya sa Colosas 2, murag ihang gi-switch. Wala mo siya moingon nga kupta nato si Kristo. Kundili ningon siya kupta nato ang ulo. Kay siguro ni Pablo nga nakasabota nga kita mga bahin sa lawas ni Kristo. Kung magtukod ta sa lawas ni Kristo, may lalom kita sa ulo. Pasakop kita sa ulo. Mukupot kita sa ulo. Di kita tubuhian ang ulo. Kung dili tugutan ito nga ulo nga maulo, siya ang ulo. Kita mga bahin lang sa lawas ni Kristo. Kita mga bahin lang. Ayaw gyud kalimti. Ayaw paghuna-una. Kay nagalagad na kung petindugaya na, nahimo na kang ulo. Kay usara man gyud ang ulo. Nga mao si Kristo. Koptan nato kini nga ulo. Sa Episo 4:15 o 16, kung bota mo kupot sa ulo, kupta nato ang kamatuoran diha sa gugma. Sa sinugdan, mampulong ang pulong kauban sa Dios ug ang Dios pulong. Kini ang Ginoo, kini ang ulo. Busa sa praktikal nga kanang mukupot ta sa ulo, nagpasabot ka na mukupot ta sa kamatuoran diha sa gugma. Mga igsuon, na lipay ko na ako sa pahiuli sa Ginoo karon. Nga ang tibok Biblia nabuksa na alang kanato. Di ba maayo kana kaayo? Nakabasa ko og daghan kayong mga basahon sa apan doon na lang sila'y partial nga pagsabot. Apal lang nato ang tibok Biblia bukas na alang kanato. Dili lang kay natay sinulat nga pulong, natay binatbat pod nga pulong. Dili tay gihubad nga pulong, naputay gibatbat nga pulong. No daghan pag yung mga basahon sa ministry nga nag-explain sa kamatuoran kanato. Karon mga igsoon, wa na gyud tay ikapangulipas pa nga dili ta masayod sa kamatuoran. Ang tanan naanas mga basahon, mga libro. Basa latas mga basahon. Karon bago ko nagpahimulos sa 134 nga collected works ni Witness Lee. Fellowship ni kalabot ni ini, bisan ang mga Christian leaders, murag niingon sila nga sa kasaysayan sa tao, walay magsusulat nga makasulat og ini kadaghan sa tibok niya kinabuhi. 135 ka volume. Ang matag volume, 400 nga to sa 500 ka panid. Kana magsulat og daghan, milagro na. Apan kung imo makita ang sulod ning tanang mga sulata, mo yukbo ika sa Ginoo o magdaig sa Ginoo nga gipanganak ta niining panahona. Nga makakupot ta sa kamatuoran diha sa gugma. Naglaom ko. Dili ninyo paabog-abogan ng mga libruha. Kung dili mo salom gyud niini aron makakupot mo sa kamatuoran o sa pagkupot sa kamatuoran diha sa gugma, makakupot mo sa ulo o tugutan ang ulo nga mahimong mo
mo'y mo desider siya nga dunay katapusang mosulti o dunay siya final nga isulti sa bisan unsang buhaton nato sa iglesihanong kinabuhi, sa kinabuhi nato sa pamilya, sa atong inadlaw kinabuhi, sa atong kinabuhi sa pagtrabaho, sa kinabuhi sa pag-eskwela. Ang Ginoo mao gyoy ulo. Roman numeral 4. Ningon kini, ang tinuod nga iglesia mao ang gingharian sa Dios ning panahona. Ganahan ko ni ining pamulungan ning panahona. Nadunggan ako naitaw nga isulti nining panahona walay tinuod nga iglesia. Kay tinuod nga iglesia toras mga langit. Panwala dinhi sa yuta. Apan daygon ang Ginoo. Kung mabalik ta sa Biblia o tanaw nato unsay gisulti sa Biblia, dunay tinuod nga iglesia nga mao ang gingharian sa Dios ning panahona. Nagkinabuhi karon ang mga magtutuo sa kinabuhi sa gingharian diha sa iglesia karon. Ang mga magtutuo na kinabuhi sa kinabuhi sa gingharian diha ning panahona. Tanaw nimo ang gingharian sa mga langit nga gihisgutan ni Mateo. Maamguhan nato nga ang gingharian sa mga langit mao gid kini atong incentive pang padasig. Magtinguha gyud ta nga naa sa realidad sa gingharian sa mga langit. Ang gingharian sa mga langit musulti sab kini nato nga kinahanglang magbansay ta. Bansay nato atong kinabuhi sa gingharian. Kung andam tang mubuhat niini. Then kaning gingharian sa mga langit mahimong ganti sa sunod nga panahon. Na ang gingharian sa langit dinhi moabutay sab ni. Kung magbansay ta nga mana sa gingharian sa mga langit sa iglesia no kinabuhi karon, makadawat ta sa gingharian sa mga langit ingon nga ganti nato sa sunod nga panahon. Nga mao ang panahon sa gingharian. Roman numeral 5. Dinhi sa Roman numeral 5, gisgot kini sa gisgot sa gingharian sa mga langit. Ingon nga incentive nato nga gikinahanglan karon. Unsaon man nato kini pagbuhat? Unsaon man nato patinuon sa gingharian sa mga langit? Ningon ang Roman 5. Aron nato maamguhan ning gingharian sa mga langit. Kita ginato giluwas ta sa amahan gikan sa pagbulutan sa kangitngit o gibalhin ngadto sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Di ba maayo kini kayo? Giluwas na ta sa amahan. Gihimo na niya kini. Giluwas na ta sa amahan. Gikan sa pagbulutan sa kangitngit o gibalhin ta ngadto sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Kining may duha ka bersikulo, Kolosas 1:12 ug 13. 1:12 na ngayon, nagpasalamat sa amahan nga naghimo ninyong takos nga makaambit sa pahat nga giapod-apod sa mga balaan diha sa kahayag. Nga mao'y nagluwas nato gikan sa pagbulutan sa kangitngitan ug nagbalhin nato ngadto sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Kining duha ka bersikulo nagikuhay nato nga mo ampo basa aron makapahimulos gyud ta unsay gisgutan ning duha ka bersikulo. Sulti si Pablo dinhi nga magpasalamat ta sa amahan. Kay ang amahan man mo'y naghimo natong takos nga makaambit sa pahat nga giapod-apod sa mga balaan diha sa kahayag. Importante ning kahayag. Kining nga pahat naaman sa kahayag. O kini nga kahayag
batok nis kangit-ngitan diha sa sunod nga bersikulo. Dunay kahayag, dunay kangit-ngitan. Ang kahayag mao ang gingharian sa atong Ginoo, ang kangit-ngitan mao ang gingharian ni Satanas. Nining duha ka bersikulo naghisgot ni sa duha ka gingharian. Ang gingharian sa kahayag o ang gingharian sa kangit-ngit. Ang gingharian sa atong Ginoo, sa gingharian sa anak sa iyang gugma, o ang gingharian ni Satanas. Nagsulti nato si Pablo nga doon natay pahat diha sa gingharian sa kahayag nga mao ang Dios nga kinabuhi nato. O kita giluwas gikan sa pagbulutan sa kangitngitan ni Satanas o gibalhin ta ngadto sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Dinhi maayo nga sabto nato giyon sa man sa Ginoo pag luwas nato gikan sa pagbulutan sa kangitngitan sa usa ka bahin, giluwas ta niya gikan sa pagbulutan sa kangitngitan pinaagi sa iyang kamatayon. Makita nato ni sa Colosas 2:14 o 15. Natong duha ka bersikulo nagisgot siya giyon sa Ginoo pagadto sa cross o pagkamatay alang nato. Giluwas ta niya gikan sa iyang kamatayon o mupadayon ta giluwas ta niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Sa Juan 5:24. Juan 5:24 naghisgot nga gidala ta sa Ginoo gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Gibalhin ta gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang Romans 5 nagsulti nato giluwas na ta sa amahan sa kamatayon ni Kristo o pinagi sa kinabuhi ni Kristo gikan sa pagbulutan sa kangitngit o gibalhin ta ngadto sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Daygon ang Ginoo. Iyay nagingon, naglangkob sa tulo ka panahon ang gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Ang panahon karon nga nini na ang iglesia, ang walabot nga panahon nga dito manaon niya ang gingharian sa millennium o ang walay katapusang panahon nga dunay bagong Jerusalem sa bagong langit o bagong yuta. Uno nagingon, ang gihatag gibukaton sa Colosas 1:13 mao ang gingharian sa anak sa gugma sa Dios karong panahona nga maoy realidad sa iglesia. Nga mao'y realidad sa iglesia. Dos nagingon, ang iglesianong kinabuhi karon mao ang gingharian sa anak sa gugma sa amahan nga makalipay sa Dios amahan sama sa anak sa Dios. Sayod ta nga ang anak sa Dios makalipay gyud kaayo sa amahan. Apan dinhi naghisgot ang dos nga ang iglesianong kinabuhi tungod sa anak na sama sab nga kamakalipay sa Dios amahan. Duha ka bersikulo dinhi. Colosas 4:15. Kung basahin niyo ang Biblia, naghisgot ni kumusta ko sa mga igsoon sa Laodicea. Iniyon siya. Basa ka ng ilang sulat, babasa po ng inyong sulat. Ato nang basaw na atong sabton unsa may gisultin duha ka bersikulo. Sa pagbasa nako sa mga portion sa ministry, gisgot kini kalabot sa trapiko sa tali sa mga iglesiyahan. Doon na gyud pakigambit ay kalabot sa Laodicea o Colosas. Busa na sayod sila sa usa. Busa nayon si Pablo kanang inyong sulat ipabasa dito na kabasa po mo sa ilang sulat. Kining trapiko sa kaiglesiyahan nagpadayag sa praktikal nga paagi sa pagkinabuhi sa bag-ong tawo. Kana nga pagkinabuhi dunay Kristo nga maoy realidad niini. Daygon ang Ginoo. Nalipay kayo ko. Nga si Barili naghisgot kalabot sa panagsakot sa wala pa siya moadto sa Ginoo. Karon naagyapon ta diri nagkausa tungod nining pagkasakot. Tanawan ning nay butang na sa imabaw. Tingali nga 20-30 ka tuig. Kay Dios may nagsakot nato pag-usa.
Kahuluganon kay kana. Pinagi ni nga blending nga mahimotang makalipay pag-ayo ngadto sa Ginoo. Dahil ko na Ginoo sa atong blending. Mao kini pagpalugwa sa iglesia nga gusto sa Ginoo. Kaya kung wala pa ning blending, bumalik na tatas Babylonia. Lain unta ta og magkatibulaag ta. Panday ko na Ginoo. Pinagi ni nga blending. Kinahanglan makasabot sa tiyo ng kahulugan sa iglesia nga gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Nalipay kayo ko. Nining panahon na. Bisan tuod, kini nga Pitero gipahigayon din sa north. Daghan nga taga dito sa south ni anhi. Di ba maayo kini? Sa pagkadungog nako nga ni buto ang bulkan, nagunaw na ko moadto baka ko. Moani baka ko. Delikado man. Apang gitandog ko sa Ginoo. Nining panahon sa panagsakot, mga anhi gyud ta. Aron mahimot ang makalipay sa Ginoo. B. Kinahanglan makasabota sa tiyo ng kahulugan sa iglesia nga gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Ang anak sa Dios mao'y pagkalawas o pagpadayag sa Dios nung kinabuhi. Busa ginsakpan sa kinabuhi ang gingharian sa anak. Ginsakpan sa kinabuhi. Dili kini ginsakpan sa kamatayon kundi dili ginsakpan sa kinabuhi. Dos, ang gingharian gibalhinan kanato mao ang gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Naa sa gugma dili sa kahadlok kining ginsakpan sa kinabuhi. Kining ginsakpan sa kinabuhi naa sa gugma dili sa kahadlok. Makasabot ta sa ingon ini. Kung ato ilisyan ng kinabuhi puno nas kahadlok, tingali wala na ta sa ginsakpan sa kinabuhi. Kay kung naata sa ginsakpan sa kinabuhi, naata sa gugma o wala ta sa kahadlok. Tres, ang ginghariang nahimot nga nato karon ginsakpan nga puno sa kinabuhi, kahayag o gugma. Ginsakpan nga puno sa kinabuhi, kahayag o gugma. Akong gibati, kung makaplaga na itong kaugalingon, nibiya nining dapita, nga palisuon unta ta sa Ginoo, balik ning ginsakpan na. Nining ginsakpan sa kinabuhi, kahayag o gugma. Ang anak sa amahan, mo'y pagpadayag sa amahan, nga tinubdan sa kinabuhi. Ang anak sa gugma sa amahan, mo'y tumong sa gugma sa amahan, aron mahimong pagkalawas sa kinabuhi alang nato. Diha sa Dios nung gugma, nga dunay pagbulutan, diha sa pagkabanhaw. Basahon na ito na, makasabot pa kita. Ang anak sa gugma sa amahan, mao'y tumong sa gugma sa amahan. Nining anak ka, naay pagkalawas sa kinabuhi alang nato, diha sa Dios nung gugma, nga dunay pagbulutan, diha sa pagkabanhaw. Ang anak kapag kalawas sa Dios nung kinabuhi, mao'y tumong sa gugma sa amahan. Ang Dios nung kinabuhi, nga gipakalawas diha sa anak, gihatag kanato diha sa Dios nung gugma. Ang tumong sa Dios nung gugma, nahimong pagkalawas sa kinabuhi alang nato, diha sa Dios nung gugma, nga dunay pagbulutan diha sa pagkabanhaw. Kini ang gingharian sa anak sa gugma sa amahan. Kini ang gingharian sa anak sa gugma sa amahan. 5 na gingon. Ang mabalhin ngadto sa gingharian sa anak sa gugma sa amahan, kanamang mabalhin ngadto sa anak. Balhin ngadto sa anak sa gugma sa amahan, kanamang mabalhin ngadto sa anak nga kinabuhi alang kanato. Ngayon ang anak diha sa pagkabanhaw, mao karon ang espiritong tagatag og kinabuhi. Og nagbuot siya nato diha sa iyang kinabuhi sa pagkabanhaw uban sa gugma. Kung magkinabuhi ta pinagi sa anak nga atong kinabuhi,
diha sa pagkabanhaw, nagkinabuhi ta diha sa iyang gingharian, nagpahimulos niya diha sa gugma sa amahan, dinhi dunatay iglesyahanong kinabuhi. Dinhi dunatay iglesyahanong kinabuhi. Babasa akong utro. Kung magkinabuhi ta pinagi sa anak, nga atong kinabuhi diha sa pagkabanhaw, nagkinabuhi ta diha sa iyang gingharian, nagpahimulos niya diha sa gugma sa amahan, dinhi dunatay iglesyahanong kinabuhi. Kini ang iglesyahanong kinabuhi nga atong gisgutan. Duha ka bersikulo lalom niini, bilihon kay nako. Kolosas 3:4, sada si Kristo nga atong kinabuhi mapadayag na nan kamo sab mapadayag uban niya diha sa himaya. Nasa Juan 6:57, usa ni sa akong mga paborito nga bersikulo nga gisgutan ni Mark, maingon nga padala ko sa amahan ug nabuhi ko tungod sa amahan, ang mukaon nako mabuhi sa tungod nako. Wala na mas klaro pa ni. Kung gusto ko mabuhi tungod niya, mukaon ka niya. Sama sa Ginoo nga ikaon sa amahan, mukaon ta sa Ginoo. Mukaon kita niya aron maka kinabuhi ta dili lang tungod niya, pinagi niya, kung mahimo siyang kusog nato nga makapakinabuhi nato o makagawi ta nining ginsakpan sa kinabuhi puno sa gugma. Si nagingon, kay nalipay man ang amahan sa iyang anak, makalipay, makapahimuot nga butang ang gingharian sa anak sa gugma sa amahan. Ang unang bahin naghisgot ang kalipay sa amahan sa iyang anak. Kini girecord na sa Mateo 3:17. Nagsulti human sa pagkawas sa Ginoo sa tubig, namulong ang amahan. Dunay tingog nga dungog gikan sa langit. Kini ang akong anak nga pinalangga. Diha niya nalipay ko. Sa pagsugod sa Ginoo sa iyang pagpangalagad, sa pagkawas niya sa tubig, ay gisiguro sa amahan nga makaila sila nga kining anak ka mao ang nakalipay sa amahan. Sa diyang gidala sa Ginoo katong tulo ka tinun-an dito sa bukid sa pag-usab sa dagway, dito po nagpakita si Moises ug si Elias o si Pedro na sayop. Nganahan ko ni Pedro kay murag mamaog gid siya nato. Himo din sa tulo ka tolda, usa sa Ginoo, usa ka Elias, usa kang Moises. Busa sa pagkakita sa amahan ini, gawas din siya, uniyon din siya. Naika na sa Mateo 17:5. Samtang namulong pas Pedro, dunay panganod nga nitabo nila o dunay tingog gikan sa panganod ningon, kini nga akong anak nga pinalangga. Niya nakakaplag ko kalipay. Paminawa siya. Niya may kalipay ako, paminawa siya. Kining si dinhi kay nalipay man ang amahan sa iyang anak. Ang amahan nalipay man sa anak. Ang gingharian sa anak sa gugma sa amahan, makalipay, makapahimuot nga butang. May kalabutan kini sa kalipay. Sa katapusang bahin sa talamdan, kini naghisgot man, ang gingharian sa anak sa gugma sa amahan, makapahimuot nga butang, makalipay ni nga butang. Usahay maghuna-una ko, kumusta ba ang atong iglesyanong kinabuhi? Kumusta ba ang atong iglesyanong kinabuhi? Una higayon nata sa iglesyanong kinabuhi, nindot kayo. Apon sa pagkadugay-dugay na, tingali dili na ingon ni ana ka makalipay. Apan gipahinumduman ta sa Ginoo
nga kini iglesyano kinabuhi nga naata. Kini iglesyano kinabuhi nga din naata, iglesyano kinabuhi nga naa sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Mahimo gini makapahimuot nga butang o makapalipay gini nga butang. Tuo ko, kung dili na gani ni makapahimuot o dili na gani ni makapalipay, mo balik kita sa Ginoo o mo hinulsol minta Ginoo. Mao ni imong iglesia, imo ning gingharian. Makapahimuot gyud ni o makapalipay gyud kining dapita. Magampo kita nga ipabalik sa Ginoo nga kahimtang sa tanan natong iglesyahanong kinabuhi. Sa tanang kaiglesyaan sa Pilipinas, sa tanang kaiglesyaan sa tibuok kalibutan. Kining iglesia nga dinata mao gini ang gingharian sa anak sa iyang gugma. Makapahimuot kini o maayo gid kini nindot kay nga butang. Ipahiuli kita sa Ginoo. Nining gingharian na sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Dinhira ko kutob.